Sumato nga nilabay ang Lunes, Martes, Miyerkules ug Huwebes. Huwebes sa gabi ito. Dili jud ko katulkon ug medyo sayo pamanpod. Tinglupad pa sa mga churikat. Sumato nga ni chat kong Sir Bogs nga pick me up. Ko ako dere. Pero na-reply ra na siya nga napa ko sa work mahal. Overtime ko karon. Tubag ko niya nga biyahe na noy. Daghan na bitaw kag kwarta. Nitubag siya nga dili pwede mahal. Sa matong ako siyang giingnan nga matulog na lang ko. Na-reply pod siya nga sleep tight, my wife. Kaahak jud sa my wife. Ambi daw imuhang ATM. Asawa man ka. Bitaw. Hagakiat ra jud ako ang akin. Pero ambot lang jud. Kay nitukar jud ako ang kagid nga katol kaayo ako ang lapalapa. O giuhaw na jud kaayo ko. Sumato nga nanghagit ko kuan. Nanghagit ko shot sa mga barkada. Og nag-shot ko di ay sila. Ilahang ka Freda. Sumato nga dating gawin. Nag-ilis na kog pang katulog. Dayon si ilalom ang ako ang outfit of the night. Og natambalan jud ako ang kauhaw. Sa mo tong grabing la jud na ako. Og sa dihang grabing kahubog namo sa. Grabe sa di ay ning the bar na pink chin ba. Mura man sa dagpat yun ay. Nangahubog jud mi. Og tuara. Nagpa-music pa jud mig mga budots. Ug abi gud namo og gihinay ra tong music. Malay ba namo nga ang kaning mga silingan nilang Freda kay mura man og abad. Nga gamayng kasikas kay mata man dayon. Sumoto, kapag kataod-taod, tuaran. Naa na say mga pulis. Og aha ka jud. Nakit-an jud na kog puna si Sir Bogs. Nakaingon jud ko sa ko mga barkada nga mga gat naa si Ford me. Times up. Ingna nga wala ko. Nagdali-dali jud kog tago padulong sa CR. Pero nakadungog jud ko sa tingog ni Sir Bogs nga ningon. Mga mamog sir, mayong kadlawon. Igawas ninyo si Pia kung dili mo gusto nga sa presento mo matulog. Naaha ka na jud. Dili man na pwede. Pero kung traidoron gani ko nila, friendship over jud ni ba? Og sa dihang ang Freda, niingon man gyud na siya nga, ay si Pia sir, naadari sa sulod, ning tago sa CR. Kamatay jud nilang tanan ba? Ningon pa na si Sir Bogs na, gawas na dira Pia. Nitubag pud ko, nga pag-sorry sa. Nitubag pud siya, nganong mag-sorry man ko, nga ikaw man ang namaka. Nitubag pud ko, kay nganong naamang ka dere. Og medyo pinabundak na ginayahan tingog nga niingon, nga pagawso na ligi ko. Sige pa nag-ingon ako mga barkada nga, hoy Pia nga boring, gawas na dira. Kaya yata gid lagi ani nila ba? Wala lagi ko nasakpan ni daddy. Pero si Bugdo noon ang nakasakop sa kuha. Ningon pa si Sir Bogs na, mugawas ka or mutawag ko si Mandadi. Kadyo ni mas na jud ani pa. Sige na jud nag-ingon ako mga barkada. Nga pagawso na ligi daw ko. Ug sa dihang gitok-tok naman dyan ng sir ang pertahan. Nga hastang kusuga dyan.
Ug sa walay pagdrama-drama, kay naa man nay ning flashback sa kong nahuna. Ang ako ang ex. Katong time nga gisagpa ko sa kong ex. Ug kay dala na pod siguro kay hubog na ko. Nagpanik ko sa sulod sa CR. Nagsige ra jud ko gihila. Ang ending, giguba na lang nila ang portahan. Ug matik dayon. Gihag ko ni Sir Box. As in, hag nga comforting kaayo. Hiningon pa siya, ay naghila. Okay na, nara ko na rin. Basta kay ning tiyabaw yun ko. Ug kabalo ko nga nasabtan rasad ko sa kong mga barkada. Kay kabalo man sila sa story sa kong ex. Nga si Simon. Sa moto ang ipagawas ko nila sa CR o gipalingkod. Ug apil na po nga drama. Aron dili ra kaayo masuko si Sir Bogs ako. Best in drama yarn jud kayo. Bitaw. Sumoto nga ang ending atong gabi una. Na ako sa pick up nila. Kauban to namong tulo ka pulis nga mura man og mga piso. Subali katong tulo ka pulis kay nasa likod. Og si Sir Bogs ug ako kay nasa tubangan. Gipakaon pa ko nila og cup noodles. Aron mahuwasan daw ko. Ningon pa ko, kanang mga sir, ayaw biya mo og saba kay daddy bahin ani karon ha. Og nang lantaw ra na sila kay Sir Ford. Ningon ra po na si Ford nga, dili ra na mangutana imong daddy ma'am. Gamam jud na siya. Kay naman may kauban. Pero kung kami lang dyan duha, mura ka og duhoy nga unggoy. Dayon taod-taod ana, ningon na si Sir Bogs na, ihatod ka na ko mama, human og kaon ni mo ana. Nakayatan jud kay ko sa iyahang mamba. Koleraman kayo. Nganong gamam ramang gini siya ba? Ug tungod lagi kay nakainom ko. Ako siyang giingnan na. Nga dili ko. Tawaga sa kuglaw. Ug nangatawa tong tulo ka pulis nga nasa likod. Ningon tong isa ka pulis nga, Sir, love lagi daw. Ana si Ma'am Pia. Hagapahayom ra jud ko ato. Kaysa kung nahuna, tawagon ko nimo og love or wala na'y pinaakay. Ang bitaw. Sa mo nga niingon si Bogs na tiwasa na bitaw na mahal ko. Nitubagpog ko nga naaramanday na. Ug nangan siya dayon tong tulo sa likod. Ug nihilom rapod sila kay gilantaw man na sila ni Bogs. Dayon nangutana po kong Ford kung naa na sadbay silingan nga na-report. Pero nitubag siya nga wala daw. Ako siyang ipangutana kung anong kabaluman ka kung aha ko. Tipid ra kay na siya tinubagan og niingon location. Nakapangutana jud kog unsay location. Nitubag siya nga gi-on akong location sa mong cellphone adtong niagi. Og pag-check yun ako sa akong phone, tuara yun. Ningon pa tong isa ka pulis na naunahan kang Sir Mampiano. Og ako po nga giingnan si Ford nga illegal man na sir. Nitubag siya. Asa kay mas illegal kung ingon ako si mong daddy kung asa ka karon. Pero ambot lang jud kay gisapot jud ko og lami kaayo iaway. Ako siyang giingnan, iingon oroy. Wala ako nahadlok. Tubag si Ford nga ayaw jud ko hagita piya. Tubag po na ko siya
nga ayaw pud ko hadlo ka Ford. Tubag siya nga sige na, kay ihatod na ti ka karon. Dayon ning naog jud ko sa sakyanan ana. Maayo nang sa karsada may mag-away ni Ford para naay audience. Ang bitaw. Naingon din na si Bogs na sulod na piya. Tubag po ko niya nga happy ka, magbaklay ra ko pa ulit. Ug medyo galagot na ginantingog ni Ford kay lagi pa sudlon ako. Pero ako siyang giingnan nga dili ko niya butan kay basin og flatan ako iyang sakyanan. Og ming naog na gina siya og niingon nga mosulod ka o ako ang mopasulod nimo. Dayon iyan ang gidapi pero hinay lang ang sakyanan. Og iyahang gipanaog iyang mga kauban nga pulis. Nagdali-dali pud og naog ang tulo dayong abray sa sakyanan para mosulod ko or para mas dali na lang ko aswaton ba. Papresyo kay ko ato nga tayo. Huwag ayaw mag-awat sa ko ha. Bitaw. Ako siyang giingnan nga mosulod ra ko kay dili ko pungkol. Sa moto nga gihatod na jud ko nila sa balay. Ako siyang giingnan nga dari lang ko sa kanto Ford. Nitubag siya nga dili. Didto ka namo ihatod sa inyong balay. Ug ako siyang giingnan nga dili didto kay makita ako sa CCTV. Nitubag pud si Ford na kabalo na kaana og unsaon na piya. Tubag pud ko nga dili. Kay murag wala to nako naliso ganina ba. Dayon nilantaw tong isa ka pulis ako og niingon kung anong wala pa daw ko nasakpan sa kong papa. Hangtod karon. Ako siyang giingnan nga ayaw pod pag-ampo, sir. Dayon ingon na si Ford na halas na ninimo nga si Batpia ha. Nitubag pod ko nga happy ka. Ngano ka oy? Nganong magbuot man ka? Ug nitubag siya nga dili ba ko pwede makabuot sa kong uyab? With pinaisog pa na nga tingog. Pero mura mag sweet music sa akong pandungo. Tabang kay Aryat na sad. Dayon ni kalitog tingog ang isa ka pulis nga nakay popcorn dara sir. Nitubag po ng isa ka pulis na wala lagi sir. Basin si Ma'am Pia na. Ug nitubag po na si Ford nga nganong mag-popcorn man mo? Nagiguto mo? Nagkatawa jud ko kay wala nakagyat sang tiguan. Aha ka. Ug by the way po di ay 33 pa si Ford ani nga time. Ug ako kay 27 ato na time. Basta kay nakapangatol na lang jud ko sa kong hubon ato ba. Ako siyang giingnan nga huy, derera ko. Ug may gani kini honong rasad na si Ford. Pero pag naog na ko kay ning naog sad siya. Ako siyang giingnan, naunsa ko gusto ka makita ka sa CCTV karon? Nitubag siya, aw, dili na lagi. Sa muka lagi ani niya Ug ningon pa siya nga, pag rest na dayon, kay nakainom biya ka. Dayon ni kiss na si sir sa kong agtang. Pangtigowang man kayo Ako siyang giingnan. Sa ubos, dili ka mo kiss. Nitubag pud siya, nga ugma na, kay wala ako'y duty. Sulod na didto kay lantawan di ka. I love you. Sa moto nga dapat mo laag unta ko sa kondo ni Ford pagka morning. Kaso naa daw emergency work sa station. Ug wala ko'y mahimo kundili nga. To serve and to protect biadyo na ilahang priority. So nagpabisi-bisi na lang pud ko sa shop. Ug di ay
Ipabayad na namo si Ford sa paguba niya sa portahan sa CR sa balay nilang Freda. Yes. Ang bugdo kay dako na sad kaayo og damage. Gumikan ako. Ana jud na. Pa-pressure jud ta basta shortcut. Ang bitaw. Then mga alas 7 na to sa gabi nakauli na ko sa balay. Timing sad nga ga-dinner sila. Ug naa akong Judas nga maguwang. Kauban iyang asawa. Pero wala iyang anak kay tuwa daw sa parents sa iyang asawa. Sa moto nga nangagda si daddy og kaon sa kuha. Pero nitubag man nagkalit ako ang Junimas nga maguwang. Ingon siya, nga humanan na siya nagsabay na silang Ford. Lami yun kay siya ibala sa kanyon ba. Nitubag rapod ko, nga hilom dara ko ya, gapasaga dara ka. Og nilingko na dayon ko, dayong hamal, kay lami ang sudan. Pero kung utan gani, busog na dayon ko ana. Arty jod ang inyuhang mother daw. Ang bitaw. Pero mga tulo na ko kahungitan ato, kay nitiyong nasadni ako ang kuya nga damakon ba. Ningon siya, magpa-assign man di ay si Simon dari dino. Og maglagot jud ko kung makadungog ko ana ang ngalan. Nitubag ko na si daddy. Okay rapod. Og nikalit man nag-ingon si mami, nga i-invite daw nako si Simon. Kay dugay na daw sad silang wala nakakita. Nitubag pud ko, hayaw na mi, dugay naman ming wala adto. Tubag pud ako mama nga naman piya, kinsa man day imuhang uyab karon. Og dako man kaayo nagngisi dayon si kuya ba. Ako man ni siyang labayon og plato karon ba. Nitubag ko sa akong mama, nga wala man mi. Og nisambat naggalit si kuya og niingon, wala jud piya. Sure ka nga wala. Nitubag pud ko, nga kung paminaw ni mo ya kay naa, pamati ra kayo ka. Nitubag pud si kuya nga, niingon baday ko nga naa, nangutana raman ko kung wala ba jud. Dayon ni katawas siya. Haningon pa na si kuya nga, awa di ay, defensive kaayo si Pia. Sa mo to nga niingon na lang ko nga human ako kaon, og mag half bath sa ako. Nisaka na dayon ko sa taas, og gitawagan nako si Sir Box. Nangutana ko niya kung asa siya. Nitubag rapod siya nga naa pa daw siya sa work, og nangutana siya kung naa na ba ko sa balay. Nitubag pud ko, ngayap. Bago lang jud ko na human og dinner. Ikaw? Tubag pud siya, nga wala pa. Pero mo-out ako karong mga alas 8. Sa kondo na lang ko mag-dinner. Ning okay ra pud ko niya og niingon siya, nga di dan ako kalimtan, nga karon na daw weekend siya moari sa balay. Ako siyang giingnan, di ay no, sure ka nga makipag-inom ka nilang daddy? Itubag po si Ford na, gi-remind ko niya ganiha. Nitubag po ko, as in, si daddy ba kay interested man kaayo? Nitubag ra po na si Ford nga okay daw, ug i-make sure lang daw na ako nga kauban nako ako ang guardian angel. Og ningisi na siya. Basta kay kagwapo jud sa minatay ba. Sa moto nga Sabado na, og mga alas 6 na sa gabi nga niadto sa balay si Sir Box. Pagkakita nako niya, na-shock jud ko. Tabang mga mananabang. Kay abi ko mo apply na siya og kamonghe diri sa balay. Kay nakatsupit og platap ang kanahan. Mura na noon og kalabasa nga dabo ang agi ba. Og wala na ko'y magunitan ani ba.
kadamakan na sad. Bitaw. Nag-prepare sad silang mami. Nagsugba silag panga sa short. Bitaw. Ambot basta kay pangaman to. Ug ang all-time favorite na ako nga kinilaw. Yes. I love kinilaw jud. Halami man dining mga hilaw no. Feeling na ako kay organic kayo. Bitaw. Dayon nag good evening na si Ford sa kong mama ug papa. Ningon pod si mami na, hali, sulod na nga ri Ford. Og ni sulod ra na si Ford. Pero kanahan man kay ba? Kaya kung lantaw niya, kay naghubo naman. Akong mata kay murag naa joy diferensya ba? Aha ka dyan. Na good evening po na si Ford sa kuha. Ug mutingog na unta ko, pero akong isa ka kuya, kay nagpasikat man sad og siya ang nitubag niingon, "Oy Ford, na day ka? Okay ra ba nga first name basis ta? Off duty bitaw ta." Nitubag po si Ford na, "Okay ra kayo eh." Tubag kong kuya, nga par na lang ato ang tawagan kung off duty ta. Okay ra? Ni okay ra pud na si Sir Pogs. Ako kay naapad diri sa sofa nga nagpahipi kaayo. Ug nangutana pa na ako ang elder brother ni Ford kung unsa kunoy tawagan namo niya. Aha ka. Pero medyo okay ra kay naa pa man sa T-Ray silang mami. Ug magpar na lang po daw ligi ang ilahang tawagan. Kay puhon daw, mahimo ng party si Ford sa amoang pamilya. Aha ka. Sa motong nitingog na jud ko og niingon, nga hilo mo ya, basin og malai na si Sir ninyo. Muuli jud na ba? Pero nitubag mo po na si Ford nga, okay ra piya. Aron makita sad nila nga seryoso ko. Time sa jud. Murag tabang jud. Abi kog nabugto na ning ako ang panty. Avon biyane. Sayang po. Bitaw. Sa moto nga nangaon nami, ako mga junimas nga kuya, grabe jud kasungugan kay ba. Kay gipatapad jud mi nilang Ford. Pero okay ra sad, aron ako masud-an iyang apps. Bitaw. Sa moto nga kaon na jud nga mga 7 guro nako nga hungit. Nilikoy man na ang topic nilang daddy. Kanang Ford, unsa may nagustuhan nimo aning amo ang piya? Na unsa na jud ni ba? Times sa. Wala ba ko nagdamgo ani? For real na ba jud ni? Legit ba yun ni? Basta kay kautoton jud ko sa kuang kakulba. Basin niya kusog ang buto, unya makadungog unya si Bogs. Ma-discourage niya siya sa kuha. Bitaw. Mao nang miuna jud kog tubag og niingon nga dad, ayaw og pataka dira. Pero akong heart jud ato kay mura nagmubuto. Tubag akong daddy nga si Ford ako ang kaistorya piya. Siya ako ang gipangutana. Sa moto nga nitubag ra po na si Ford og ningon siya nga kain kayo si Pia, sir. She's good. Then, murag effortless ra kay siya sa mga butang-butang. I don't know. Hulaw ka balo. Dili na ko ma-explain kung ano. Basta kay ang kabalo lang ko, sir. Og sure kaayo ko. Nga love kaayo nako imuhang anak. Ang naadjud sa kong nahuna pagkadungog nako sa tubag ni Sir Ford. Oh, unsa man mo karon. Pero time sa. Murag na bugto na dyan ako ang gisuot ba. Kadjarikat na ako. Pero, murag hatagan dyan ako ni nindot kaayo nga ride si Sir Ford ba.
Bitaw. Pero nitubag man akong kuya, nga wala ko na siya'y good nga makita sa kuha. Aha ka dyan. Kaayo ra butangan og shoes glow ang iyahang baba. Og niingon pa dyan akong kuya, nga dili paroy, maayo maguni si Pia sa inom. Di ba Pia? Pagkaaha ka jud sa ako ang mga kuya ba. May gani kay mingon si mami, nga ayaw ninyo na tabangi si Pia ha. Dayon nangutanan na sana si daddy nga, pila na mo kaman sa aning Pia Ford. Nitibag si Ford, nga almost 2 months na sir. Nangutana po akong papa kung aha daw mi nag-uyab. Nitibag po si Ford nga, gi-invite na ako siya sir. Dayon nag-confess ko sa kong feeling, nga na first love at first sight ko siya ha. Nagkatawa jud ko sa kong nahuna. Kay garaa ba nga makabakak sa kanahanoy? Abi ko man og dili ni siya bakakon. Pero hustler man lagi kaayo mo dala og bakak. Hensyo ni Mas jud. Dahil nangutana po na si mami ni Ford kung asa ko numi unang nakita. Mura jog na hiwi ang ako ang nawong. Panabangi. Ako adyo nang gisipa dayon ang tiil ni Ford. Mo nang nakalantaw siya sa kuha. Ako agid siyang gisipatan og pinaloki lang. Ibasin mo ingon ni siya nga, ang inyong anak sir kay nag-drive nga hobo ug hapit ko ani na patay. Impas na dyan. Dahil nitubag na si Ford nga, una na ko nakita si Pia ma'am, kay way back 2016 pa. Natingala jud ko siyang tubag. Ngadtong niaging bulan raman ko nakita sa nawong aning amawa. Sa mato nga basta kay wa jud ko kabalo kung paunsa nakabalo akong parents regarding kay Sir Boss. Pero okay raman sad sila. Daghan lang jud kaayo silag mga pangutana. Pero kaluyan ra jud kay kauban sa guardian angel ni Boss. Naka-survive rabia sad siya. Pero iyahang singot kay gatulo-tulo jud. Pagkataod-taod ana kay nagsugod na sila inom-inom. Na sila sa terrace. Ako og si mami kay naara sa sala. Pero gitawag man kog kalit aning ako ang maguwang nga lami kayo tamakan ang nawong. Aha ka dyan. Nitubag pud ko sa kong kuya nga dili man ko gainom eh. Nitubag kong kuya nga nawong sa bakakon ba? Tubag pud ko nga hilom diraya basin mapiang kakaron. Sumo to nga gapabilin radyo kog lingkod sa sala kauban si mami. Pero na-curious jud kayo ko. Mo nang gibagaan na lang jud nako akong nawong. Ug nangutana ko sa akong mami. Well gadula siya Candy Crush. Nga level 10 gihapon hantod karon. Kay nagsigig ka-install. Nangutana ko mami nga. Kabalo lagi mo party na mong Ford me. Nitubag kong mama, nga klaro kay Kapia. Nauwaw jud kaayo ko pero nangutana gihapon ko nga. Na, mami ngano gani? Ug nitubag po na akong mama, nga nakapilo ko na siya sa nina, nga naay apelyido ni Ford. Ug medyo na loading jud ko. Pero tama din. Katong first kita namong bogs, iyaha manay kong gipahuwam og t-shirt ba. Aha ka. Pero naingon pud ko sa akong mama. Unya, siya na dayto dayon me. Nito ba ako mama? Nga naon sagud ka? Katong jersey nga imong gisuot. Napoy nakabuta nga apelyido ni Ford dito. Nitubag ko nga, ha? Hanaday me. Nitubag ba ako mama? Oo, Pia. Naa kayo. Unya imuhang maguwang imuhang gipasanginlan.
Basta kay impas jud ang utang sa Bombay. Tabang mga langit. Niingon pa jud na akong mama. Nga akong gipangutana imuhang amahan. Unya iyahang gipangutana si Ford adtong nakuyapan ka. Kay nasakpan mong daddy nimo didto sa kanto. Pagka owawa ba jud ay. Kuhaas ako Lord mga 2 minutes lang. Ibalik ra po dayon. Bitaw. Basta kay nakuratan jud kayo ko kay abi na ko clean and green akong mga gawain. Habi kog wala ko ebidensya nga gibilin. Pero kapriyagaba ba di ay? Sakpan maday ko silahang TV-TV. Dayon taod-taod ana kay paminaw na ako. Kay nangahubog na silang daddy ug akong mga maguwang. Kay mura naman og mga unggoy nga nauwana. Og si Ford pod kay mura naman og tamban nga giaysan kay pula na kaayog mata. Sa moto nga ni gawas ko sa T-Race ug niingon, "Uy daddy, sakto na na. Kay duha na ka botilya inyong nahurot." Unya Black Label ra ba jud ilahang giinom. Gipagawas jud ni daddy iyahang mahalon nga ilimnon. Nga lami jud kaayo pangkawatan. Bitaw. Ako po nang giingnan si Ford nga ikaw sad Ford, makadrive pa baka muli. Dayon niingon akong daddy nga, ayaw na siya papuli apiya, kay gabi na kayo. Nitubagpod ko, nga hagas o gabi ide. Nya asa man lugar ni ipatulog si Ford karon. Og niingon man na si daddy nga, didto si mohang kwarto. Pagkahoy na lang jud, time sa diha. Ginakilig lagi ko ay. Bitaw. Pero gapahiyom lang ko og niingon. Ngayaw lang di oy. Unya ni sambat na sab na ako magawa nga mura og nawong sa talaksak sa unasan. Hingon siya. Nawong ni mo piya. Ganahan biasad ka. Og niingon po na si Ford nga kaya pa daw kaayo niya nga mag-drive pa uli. Pero niingon po na akong papa na, ayaw Ford, diri na katulog. Kay sugod ron, dili nakalahi na mo. Uyab ka sa kong anak. Ug kung magtarong ka, maasawa ka ning piya. Nga ambot lang jud nga ikaw na'y bahala aning bataa. Kay gahi kinig ulo. Ug atong sabot ha, ayaw kalimte. Og ning salot pasad na si Ford nga mura og kamatis nga wala nahalin. Paglantaw na kong Ford kay namula pa na ihang mata og namahid. Murag na pay tears of pagmahay. Bitaw. Basin tears of joy po. Ug ako siyang gihapak sa baga. Nangutan ako og naunsa siya. Nito bagay ra po na si Ford nga napuling ko mahal ko. Nanungog pa na akong mga kuya kay mahal daw ang amo ang tawagan. Ug niingon po na akong kuya kang Ford nga. Kanang Ford. Par, dili biyajud ko mo ila og senior kung imo nang pasakitan si Pia. Amo ara ning ginagaraan pero palangga na mo ni. Nitubag po si Ford nga dili ko mo istorya og patapos par. Pero ako nang ampingan imong manghod. Bisan mora sad na og Armalite ihang baba. Aha ka. Ang bot pasabot ba niya nga gapaka-paka ra permi akong baba. Andiyo ni mas nga bugdo dyan eh. Sa mo to nga gidalanan ako si Ford sa akong kwarto. Time sa kay makatisngi jud akong kalipay aning minutuha. Kay paminaw na ako sa Gabon nga gakapa-kapa. Lahi na jud ni. Niingon pa ko, ayaw pag hinubog dira Ford ha. Kay sa gawas jud ti ka pakatulgon karon. Tubag si Ford na, kapait sad ni mo love oy. Bad man na. Tabagpod ko, nga bad si mong mata.
Imo akong gisumbong kay daddy nga gairing-iring ta. Tubag siya. Nung si iring-iring oy. Nga ako manggong gitukhang ang iyahang anak. Magilty ko mulantaw si mong daddy love. Tukhang panang gilitok sa bugdo ba. Hubog na jud kaayo siya paminaw. Maglingon pa si Ford na mayo kay mong daddy Pia ug imuhang pamilya sa ko. Nitubag pud ko nga onso bogs. Bugdo ka. Nitubag siya. Ginatawag lagi ko nimo og bugdo. Ngano man na. Tubag pud ko niya nga lantawan ang atubangan nimo. Aga bugdo jud. Load kaayo lantawan. Mura og naay kubara dira nga galuko. Moto ang kubara nga walay lalaba. Ambita. Load biya jud. Pero nga rin ko una nga na-fall in love niya. Kajari ka jud. Nito bag pa si Ford. Aw. Mo di ay nga sige kag tutok ani. At tong gipang sita mo namo. Nito bagpud ko. Nga sige tutok lang jumpo. Taka ramang ko eh. Hinubog jud Ford kay basin si paon ti kadira karon. Nito bag si Ford. Nga bitaw ba? Unsa man di ay? Nakaingon gud ko love ba nga naunsa man akong long time crush nga sa kuha mang bunal ka sigig toto. Kadyo ni mas jud sa kanahan ay. Tabangi ko dari mga mananabang. Bitaw. Nisumpay pa siya nga. Klaro kay Lawoy. Paubos imuhang paglantaw na ko ba? Tubag ko niya, paubos bitaw, ug ayaw higda-higda dara sa kong kama. Kay baho kayo ka. Kaligo sa dito. Gi-change gyud na akong topic oy. Kay naulaw manggo. Nitubag siya. Unsa maligo love nga kadlawon naman. Tubagpud ko, ligo ka o sa salog ka matulog. Nitubag pa na si Ford nga nalipong naligi daw siya. Ug ako siyang giingnan nga mas malipong jud ka karon og dili ka mo tindog. Nitubag na siya nga wala mo ko'y sanina love. Nitubag pud ko niya nga nakay sanina diri nako. Mo nang ligo didto o niya pagdali kay maghusay bata. Nitubag si Ford. Ganahan ligi ko anang maghusay ta. Wait lang babe ha kay maligo sa ko. Aron humot sa to. Dako jud kay nagpahiyom ang bugdo ba. Aha ka. Ningon pa na si Ford nga ubanan daw nako siya sa shower. Tubag pud ko niya nga pungkol ka. Kaligog imo didto. Kay tugnaw na kaayo karon. Nitubag pud si Ford nga magpainit lagi ta love. Kaya damak dyan niya eh. Ako siyang giingnan nga pagpuyo Ford ha. Nabasin jud ka karon. Nitubag siya. Dating gawi lang good love. Ug sa dihang akong damakon nga pangutok, nag-imagine jud atong nagbombahanay mi sa CR. Kadamakan jud lagi kayo. Pero ako siyang ingnan, bahala ka. Dili ko kay kapoy. Nitubag si Ford, nga dili lagi kapoy law. Magtindog raman ka. Ako na'y bahalang mulihok sa tanan. Tanawa dyan yung damaka ni ba, kay dili pa kabalo manguyab, dili pa kabalo manghagad o kanang kuan ba. Aha. Pero kay ganahan na sab ko, ug mo dili pa ba ko nga karon pa nga legal na. Ako siyang giingnan, pag una dito ka o kay musunod ra ko.
Nitubag pa siya. Dili ko. Sabay tag sulod. Nitubag pud ko. Nga buang jud ka. Manglaks ako kay basin mo kalit sila og sulod. Nitubag pud siya. Bahala lagi og buang. Kay say mo haraman sa. Perting banat-banat jud niya ba. Sa mo to nga gisure jud na ako nga nalak na ang tanan. Kay uwaw biya kaayo kumasakpan. Sa mo to nga wala na ko nagsanina-sanina. Gipakatawong punta ning kalibutan nga hupo. Bitaw. Og si Ford kay dali rapod kay siya nakahupo. Og tuara jud. Strong and long man jud kaayo hoy. Aha. Og iyahan na dayon kong gipatalikodan. Iyahan ang gikis sang ako ang net. Paubos. Kagilok ba? Pero silent sang tsuari rataron. Kay basin og madunggan ko. Patay na jud ko ani. Lami abaday ani kung hubugo ni siya permi oy. Kay wildest dream man kaayo. Grabe kaayo iyahang kawayo. As in, halok dere, halok dito. Nga mura man og mahutdan ba. Huwag ako pod, giganahan na kayo. Kakiatra dyan na ako ba. Ug perte na niyang halop-halop sa akong mga hills. Sa akong duha ka hills. Grabe sa dakong tig. Kay mura magtiki nga naipit. Kapait aning dili ta ka voice out oy. Kanahan jud kayo. Og sa dihang ni kalit lang man na siya gluhod. Abi ko og mag-propose na siya. Dili man di ay. Iya man ang giaswat ako ang isa ka tiyan. Og iyahang giputang sa iyahang abaga. Huy. Maayo na lang kay naka-vitamins ko. Handa sa bawat laban. Kaya ta jud lagi. Kay iyahan naman ko anang geek. Basta kay lami jud. Ako pa na siyang giingnan. Hoy kajutsa. Sinhugaw na imuhang kamot ha. Safety first yun ba? Pero, imbis kay iyahang hugasan, iyahaman ng gisulod siya ba? Hansa man niyoy, okay ra ba ni? Og iyaha pa dyan ang gihalokan ng ako ang jutay. Basta kay, ang ako ang jutay. Og dayon, iyahang gisulod. Nagsagol jud akong kaguol. Ug ako ang kalami. Kay mura man og basta nakahangad na lang jud ko sa kalami. Basta kay kalami jud. Iya na sad kong gidala sa heaven anang gabi una. Pero alangan man og ako ra iyang dad-on sa gabon. Ako apod siyang agakon. Pagkuman niya, kay ako siyang gipasan din. Ug ako na signing propose niya. Pero times na, mura man kog matuk-an aning kalakiha ba. Basin bayo okon ko ani. Kada ko pa siya. Iyahapan ng gigunita na kong ulo. Ug iya akong gitabangan og dasok-dasok. Teamwork ang mindset. Sa moto nga while busy na ako, ihapon ng gidulaan. Ako ang pasas. Pasas dyan. Og na-feel og nakita po dyan na ako. Ngagiganahan na siya kayo. Og makasamot sa ko ang kainit nga na-feel.
After ato nga session, iyahap ako ang giarsana o gipasandig na sa dating gawin. Iyaha yun ang ginasure nga makaabot jud mi og langit. Ang kapait lang kay murag kadugay ba? Pero the more nga magdugay, the more nga nagkalami ang kadlaw. O gihangak na jud ko ako siyang giingnan. Nga dugay pa ka. Nitubag siya. Nga hapit na law. I-continue lang na ang muhang morning. Ug sa dihang nag-change position pa jud man ba. Pero before pa ana, ning naog pa na siya sa ubos. O grabe kay siya mokaon sa akong ice cream. Basta kay lami na jud kaayo mo siya pa. Pero kay lagi, dili pwede. Silent mode ra kaayo pa to. Sa moto, nga naabot jud may langit. Nagparo-paro jud may. Sa moto nga nangatulog na mi. Ug pagmata pa nako, wala man na si Ford sa kuang kiliran. Asa naman to siya. Paglantaw na ako sa kong phone, 12:00 naman di ay. Lamiya sa kong tulog oy. Lahi ra jud basta na ay kagakos. Pero mura gi pa maulan jud ko sa mga grabing bali-bali kaginihang kadlawon. Napanay text si Ford nga, "Good morning, my sunshine." Sunshine jud di ay ko niya. Habi ko man og dag-om. Haningon pa siya. Nga niuli na ko ug wala na ti kagipukaw. Kay kabalo kong nakapoy ti ka ganina. Nay urgent sa station, mao ning duty ko. I'll see you after sa work, my love. Ug ayaw skip og milha. I love you. Thank you sa last night, my love. Ug naa pa nay kiss nga emoji.